Ha? Boleh hambung lagi. Ada mo lagi. Doon menarik kayak ambok menarik. Hambung lagi. Amigos eh. Santos amigos. Kung itong saray mo. Pwede na itong istakuhan og upat. Duha nga naron din mo kuan. Naog. Upat sa Okay, istak. kapan na lang siya mo. Muplat. Pwede. Tunga. Buwan ng baboy saya. Ha? Buwan. Man, buwan ni. Kene? Buwan na ni, ana. Buwan na ilaw. Ano to pag ilaw? Ano ba? Na kilo. Ah. Isa pa kaya sa sapi mo plat. Isa pa kaya sa sukon. Jadi ang cepat agad sa kuan. Mana? Dabutangan og ali ang sika kuan. Jadi ang suka na ana, dabitan ko, ba. Pero sundar ko. Batas. Pupun dulu itu. Ya mati hawak mati lihat teh teh. Bantina. Amigos nih, apun nih. Sibuk nih no. Ya ini pwede na kana matagi ko lang duha kay bangilan na. Ito? Bala na. Binay kamay, ando sige kamay to. Uy. Ya ando sige kamay. Eh, ada ya to boy. Grabe na sa bidaon. Nay bagay na wa. Wah, suki. Ano ba yun? Di higda ba? Salipod. Lipod kay. Salipod ito. Ah, Salipod. Salipod Ike. sa mga video nga. Ah, Ike. Video mo na din. Antod yung video ha maluto. Maluto. Og di man lubat. Mapula mi mo eh. Ha? Mapula. Agra di na magpagod kay siya. Ah. Permintila na nga na. Layo ra. Nanay, tungod ang baga na. Ha? Tawe na din. Ang baga. Ah, kay ra. Ilaw.
Sakto kayo ko na. Ibutang ipit ba? Siya mudagan pa. Siya rin mahilaw ba na? Sakto kay galing. Siya rin mahilaw ako na eh. Butong. Butong na eh. Ada na layo na. Ay, sandong lila nga nagpali niya. Butok. Kamay ang puto. Dato baboy. Okay, dakong baboy nga buto nga. Oh, gani mga 50 kaya po. Oh, Tagbog apas sa butok. Dayon sa to, tuyo ko brado. Grabe na maluto. Ano balik? Iya pa. ada na kita lagi. Tuyo ko nalagit ito. Di okay ra og ngani og duora ang yang duora yang tuko. Di laylay. Di, aja cuma pagdungan dugaan. Ha? Karong pohoy-pohoy sa ban. Oh, okay. Sara kay gumok robot. Balance sama siya. Deh naman, kuan, 5 minit. Ah, tagay-tagay sa balida ba? Sila. Ah, uli na to. Sara mga bukin to ay nangamangan. Dang kap to. Ara mga bukin tay. Wah. Tuwa nagtagay ito pikas. Katulad ko. Iya, ko. Ko gambar. Ya. Kita berdebat ni mo. Apa dah tak? Aduh, siya tatagaw ta. Terus pikas ani. Kuha Ano ko. ba? Kuranan. Mahal do. Ano plastic? Gang nabasa ni bro. Waktu kan. Ganti na magahan. Ha? Oy, tupok ka rin. Oy, tupok yun. Tupok ba? Gawin na. Ah, hindi ko naman nagisi. Semangat-mangat tuh, yuk, jaga. Ah! Tama ka anda tanya. Ini ano na yan? Hindi na mabalik. Ayo, ay. Oke lah. Init dulu ya. Gawas na lagi init dulu ya. Semua lagi.
Robot? Asal naman sa kuan. Oh, lala gitu dah. Bala to. Ayaw, diha pa. Dia ba sigar man yan? Gahe akan nang buhi. Hah? Di pa nakalasok. Di, kira na hinan na. Ano to mo? Ha? Bago ka? Bang, kanta sila. Ha? Kanta sila.
ang gidlugit. Pare ay mo papa kay video. Ga video me. Ya. Ga video niya rin. Di maapil mo papas video. Oo. Kita video kita dia. Betul. Ay, siya, be. Be. Inom ka ng tubig na. Kuya lang pero ma. Bilangan. Ay, sana. Ari na ko. Kada na. Hindi ko gibit-bit. Hindi ko gano. Hindi daraw na. Bijaya na to, ini tahun lebih tapi. Ada lagi. Hah? Ito ba? Kami masa. Ha? Ini Bah, Sa nagpaguro din. Ano ba? Nagpaguro. Wah. Apa ya? Saan? Kana pinandiyan ay palaman mo. Tamo sa karon. Kapalaman kung bigapo dito, lobe, palamanan. Palamanan ba? Iya. Ya. Lepas lu minggu, kita gua. Kaya gamay na gamay. Luto ang kapag lang. kayak buku mau apa? Baru beli ya. Api nita sa litan nga lawa eh. Kapuro ko ganito na. Pwede balihon sa siguro? Balihon. Kado na ko. Ay, isa sa gamay ba? Pantay. Awan yung papalit.
Luod, luod. Bibi, noon ako bibi. Unot na din ko mo. Uod ako. Ah! Sa pagliligoon nga. Itrikig sa regiho. Ito lang ano? Okay. Sumagsigi ko sing-sing. Hindi ko dapat tingin tao. Saan yung ninyo? Ha? Ha? Tara, magsupo mo. Saan yung ninyo? Magsupo mo. Nama mo na saan, men, ha? Ano? Ito, arap ikaw. Pagkikira na ba? Tay, hindi mo ano ito ba? Ito nga na ninyo. Magsabot mo na. Bumukas na. Ta! Anto na to. Kaya na ingon. Makilaw mo na. Makilaw mo na to. Tuog man siya. Lagi pakuha ang doon lang ng tubal. Kaya ati ko. Kaya gisutan. Patay maglantaw ng kana. Mani ay. Nagpag-ugit pwede ito. Magmata ba niya? Magmata. Pagod. Karang niya matahong ibutang niya. Pahina na. Ano dyan? Tagluon! Tagayan largo inom. Ito, napasal ko na ito. Papalag. Ito, pasal mo daw na. Kapatulong ko. Abig, sikistorya sila. Yo, guys. Uy, aray. Kita may sungguhan. Coba aja. Ini namanya live, parah. Ya, lu tahu. Coba aja. Sama aja. Wala. Nah, mau betul Iman? Ana Iman. Ay, corona mo na eh. Pwede mo ganda aja. May namara to? Ay, ito. Bakit tukso? Balik naman. Pulis yun. Matanam ito na nilabay. Sana itong adyo to. Balik na po na eh. Mano, madlang mo balik. Yan mo resto eh. Yan mo to. Yung papel. Sila. Kita mau tahu? Ah, tahu. Jawa. Wait, what? Taman tu? Tatabantan. Namungkot, nato kapakawon pa. Hindi mamungkot. Ano to? Foto gaya lah. Ha? Regata. Oh. Katabag. Pagkop. Kere mo ingon. Simple kusog ka to? Labog yung tingin na eh. Mas lang mama. Ayo. Nyer ko, dito. Dito. Kana katulad ko kay event sa ugan. Oo, bantay. Kalau menang oleh sini tu dah.
Di, ang layo ra. Satu, tambang ato ng kita. Ini dari kita. Kahoy. Oh, kahoy rin mo dai. Awas na ini. Sa ini ko. Baik, bagal tuh. Woi. Cuma kebuan lang. Ya. Semua. Bos. Ini tip. Tapo na yung gasolina. Unang pagluto na. Kumay may luto. Tay tu, ada lugar dia dia ay. Tak, ada lugar na ko be. Tadi na lebih labay ka. Ha? Live. Arak. Arak dia ay. Lihat. Kita yung kato. Kasi ito mo. Kasi muna mo. Huwag yan ang mga utong. Tinaamri. Daya daya. Iya orang tua. Mana kuning. So, Halo. ilang pagkalaman. Kasi pip orang yang kile. Apa paninta barog ra. Wag paninta na. Ana na itoyo. Sayo ta. Sama ta. Sayo ta. Sayo bro. Agak cukup ah. Cukup. Nasa iso ba action na ganyan? Ay, tan ay. Ano ba yung madoon sa badles? Manday primero, manday. Nalasa yung tira na lang. So, ika, suna, manday masura. Oh. So, Margay, watak pilih ya. Ayun dun, nadani yung si Pinta. Naibang mga nepasitiyo siya. Napili ko rin ta.
Ini bisa di mo. Kabag pangaligin ron. Ang iwar kay kinakuyawan niya daw. Ha? Tagpo ka kang atang ikaw sunod at nga. Ay. Gano na? Ino nga kita. Nay masyad na to, imo atong masyad, dagat Bro, masyad. tugod mo na. Ito mo eh. Tugod sa patiwanan. Ano yung tagpo na naman. Oo, dapat yung magandang na nagtutol ng pagtigit na pito ni Dr. Job. Ano? Kata. Nawa pagsugod na lang. Yun na. Ato ba kayo tingnan motor na may buwan to? Ay, di kung kamay. Pasok koy. Ha? Pasok ka lain mo. Oh. Lain isang nang uday ng lain ba? Siya. Sige, susunod. Ikat pagsugod. Ang video nga ba? Ikat pagsugod. Kaya siya na. Ikat pagsugod takang lagi. Ayaw lagi diha pa. Isi kami. Ako sa sata. Samay pa siya. Oh, anaoy, uga na oy. Kita sa sita. Uga na oy. Sunod, guys!
Siya masya. Asa na ka lang? Ayaw upan. Ay, hindi mo magpa-umpan, oh. Ayaw ba? Ikaw ha, magbuot-buot na kagimo ha. Ba, ninit ka. Yeah, magbuot-buot na kaya ha. Ano lang makuwagi? Doon na, bebe. Ha? Wala na ikon niya. Na pool. Ba, Naiwan niya ala. Nag-warm rock spider. balada. Wala lang papa. Otra po kami. Bato.
Uy. Uy. Shot. Riyan, hawakan. Ikaw di apa. Siya lang talaga. Ayaw.
Ganda na gamito. Kailan?
mapagkasiga. Wala na. Dong, sige pa yung lingkuran na ito, Dong. Gawas, Dong. Ha? Sige pa yung lingkuran na dare. Ay, kala dito, isang kao. Wala. Episode ko na yun. Pa? Asa? Asa? Tol? Wala. Bakali na. Wala. Apa? Katulog. Diba? Mau na bulan na. Mau na bulan na. Jangan nguras, betul. Down. Ya.
Humar, oh? Yaro? Halo, yuk Kirwan. Kita. Lah, sama tuh. Lah, ngau ơi. Dalam kupu ni, oh. Landung.
buat. Mari terang, benar. Kan? Itu bukan duitan. Nah. Ini kan duitan hilang. Ano yung pagi kailan? Jauh. Video. Mahagbong uy. Ayun. Lawan ko. Yan. Yan. Parang ini. Udah. Hidung atau dah? Ini. Anginan boy. Oh, ini mah baga. Pila. Tris. Uang dia mo to. Dengar nak, dengar. Ini bah. Oy nabidya. Da, hangat sa babaw da, hangat sa babaw. Aga. Dah, dah. Mark, ano mo gusto niya? Iulit ko ni. Muro na ba ito ginoma? Ayun, mo ino mga kanak. Dara sa mutong kadagan, sa mutong kahurot. Dara, dali. Dali, ay. Tuba, dagan, anduay, das-das. Sinisyo. Kung nag mapingis ko. Tulay bay. Apon ba? Walo. Ingit mo kayo pa na.
Kita kan enggak apa-apa itu kan. Kita enggak mau ya. Kita God. Chào kita nggak mau ya. Kita God. Tahu. Aja deh, kalau lihat tempat itu. Dia ngomong. Tuh. Tuh, dia ngomongnya naik kalau. Tuh. Kalau lihat teman lu ke pala, Rod. Tarik. Tarik deh. Eh? Oh, Ito, yung auto po na ito. Yung auto, ito po na ito. ay, mga atil man. Suap ko na kaya. Siguro ako na. Saan mo ma? Ibut na. Pasang mo ko yan. Bisa diusian. Ini dipenuh naman berarti. Ibu yan. Woi, mamaya po itong yan, mata. Sabay ko ka dada. Kopa. Milyon eh, kopa. Ato ba to? Kopa na. Kopa to. Semut ya lulo, kena ilodohan. Ya lulo. Kita punya lulo, kan kuno patai, mai. Ah, gini naman yung nagban. Kok ano? Oh, tara. Punta to. Ito na lang. Eh, mais. Dah. Ano siya? Kena siak, silakan. Iban man ha? Enggak? Paham. Saya paham. Kailangan ng tiguang po. Di service ba? Para ng empleyado. Ano na? Boleh memamarkan. Ay, tara. Tuwang mo kumain mo. Abot yan eh. Ada kebohongan ni mak. Okay. Tinggal eh.
Tuh, yang harga. Kainan tuh semua. Oh, udah pengitaan ang original nih. Ika pengitaan. Dali mga to. Dali na, bukan uli. Yo, no, bahala ka rin ng dagpan. Kagano to na. Ini cellphone ni ba? Cuma kita ano. Ha? Pero ka, kasi yung ilaw, hindi ka mag-ilaw. Gano'n ba? Oh. Pero ba? Ini kau nurus tu. Ya, buat tayo kumot. Natural na. Apa tu? Itu orang Taliban mah. Itu benar na. Ini temeng ngaon. Siapa lang siaran? Gitu juga, benda bang. Itu benda bang. Apa ditukar dia? Hapon na lang hindi. Iya, tama no sa orasa. Hapon lagi, wag. Magit ito hapon, hapon. Ay, lagi ingot. Asa lagi. Atrasan na, asa kataman. Ha? Ini dikilikan ini gukdang ini bukan baso. Ini lah kak, hai lah tak. Nah, ini dulu ya. Jangan nanti no. Ini, gue beli dua butang deh. Kek. Boleh. Apa lagi beli be? Naman na, may nga dulu. Ano mo? Apa? Ayun, ba't? Ano, mereka kita dahil. Ngano to boy? Jordan. Itong latest pa na. Lebih parah. Tikap. Aircon to. Jordan. Cuma saya dengan Minipan, orang gambar yang main nak.
Dito kay. Dito. Dito. Aunahan, deh ayo. Dito oh. Gabi, gabi. Apa ya? Dito mo deh. Daghan ba? Ada apa dah? Litsun dok. Kalau usah kukon. Boleh lah. Hah? Wah, dah ni kan tu. Diwat amahan. Diwat amahan. Bubuk ni ko. Wah. Ini mana lah yang betul tu? Hindi ko makita tu lah. Betul, kalau ke 10. 10 mana? Pasal dengan lepong ni. Apa kadang? Hah? Nana, uno na. Ha? Luto na. Uno na. Uno na? Oh, nagkaroon na na. Uno na. Ha?
Tre. Ah. Tahu baru minta. Kamu ginaw ni Bunga. Ah, bebe. Ha? Dog. Duga? Amping ha? Isig naman pikas kung ganun kadugtog. Hindi ako ha? Mga wala bitaw. Jangan berpikir. Ini baik. Yarah. Ayan, tara. Matumba na. Ini deh lagi nom guys. Huwag ka na kami magkagulang. Ligis. Tahu na. Makot, ano? Nani marah tau? Tulay.
Hala, tawag ikog be sa pig. Kung anong ikog sa pig be. Be. Ikog. Oh, luto na. Mait kag ikog. Oh. Okay. Mait kag ikog. Oh. Okay, ang kuya tata. Init pa. Ang kuya tata nag-drive. Ha? Ha? Kasi tata. Tata, oh, wa kita. Wa kitang tata. Wa kita. Kita na ka? Oh. Ato ta dool? Di. Ha? Papa main to ah. Di. Ha? Papa doy. Dali dong. Papa doy. Di, punta Papa doy. Tama. Buti na ako Papa doy. Papa doy, buti na ako. Ha? Tata. Ha? Anak kikit. Ado ko na Papa May ko. Kapan ang magluto? Hmm? Kapan ang may? Nato sa Papa May ba? Kapan ang magluto? Para kay Ibrahim Teresa. Sabutan na we. Dilaw eh. Ha? Bakit may tingin ba? Ba, ano niyo ba?
Atur kita, ketemu puang. Oo, nagbasura. Ini nih. Ay, matay, mana? Oh, dah. Nah, balik gue. Balik. Balik. Ato. Aray. Matay kita bilang. Ayo kita. Pasar kita. Kami nggak timun boleh. Tidak pilih bukan. Kasa. Dari Pak. Nanti lagu mana urut ninja? Suka. Doan bos. Musa. Hah? Betul. Apa mati am? Tom.
May nana rin na. Ito. Tuloy na ito. Ano ka to ba? Hindi man sa oh. Ganiharan na sila ngayon. Galiharan nga. Ano? Kung sana? Wala to ba? Wala to ba? Sun. Ganiharan na dito ibutang. Dagan magindi doon. Hoy! Sakto na kayo dyan. Ilabaw na aron mo tuyok, ilabaw na. Na. Sudah gilitan tag nage puwada yan ay dari ay. May pagpagsakan po. Pag resulta pa, ngane na daw. Bitaw buko gawas. Ha? Gawas ang buko. Buko na. Oh, Buko. Mahugot ra kayo. Putla na ng mga na. Sud sa narin. Liog. Kabulan na. Putla sa ng mga wire na. Mo na? Hindi na kaya na bukong putla. Ha? Bukong. Pasa tunog din. Adi na. Di na bungo na. di na ko agbutong. Buto na jud ko ha. Oh, Kuhan ta ba? Hindi na. Buto na kuan.
Ayan na po. Taglag po ba rin na? Bati ko mayroon. Hindi ka niya isip mo. Tuyok. Ay, ay. Siya mo. Pagkat nga na. Editsyon ang butong itong lamisa. Speaker eh. Taas ka na. Ano tikas? Sorry, sorry ka man. Di, Sa sarap eh. taas ka na. O, editsyon, lamisa ng butong. Hindi hubuton mo na ito. Anak ko lang. Kung kabi ko gato ba puto. Ya. Dito jo. Parehado. Ato nagabas og ganay kahoy ga agijang gitungtungan diri tumoy sa gijang gabas diri. Tutok kay Gisog. Tusok sige. Matay mo ang tagak bitaw. Tumbak ko. Kung tutlakag butong, hindi ka mag-ite. Yan mo yung vlogger ka? Hindi. Yan mo lang yung ano, YouTube. Hindi. Ano rin? Ito wala jo ko tira. Ito wala jo ko tira. Walis siya, may kurtina siya. Ha? Kurtina, walis siya. Nah, Balik sa balik. Balik ato ka to. Balik ato ni. Ding, musiar ko ding ba? Dili ra ko. Salit kan matunggal na ba nun? Ay, sisi tao siya. Na dili. Badan mo ko. Dan. Sabi sa. Pagdalit dan kay musiar si. Nasalit ba mo? Bye. Kamera. Na? Ikan ka ka. Ikan ka ka. Sabi ko wais ko na. Paring pala. Nahilig ka. Nahilig ka. Ano rin, okay. Dito. Hindi ka pa nagpapainuin ng ano? Latito naman. Latito naman.
Bangon ba? Mga balik. Sila labay agdahak. Busog man ko. Ay, sus. Kana bang kusi ba? Kusi. Bala gud ma ug unsara ba sabay. O mong gud mandam to ganina ma. Oh, kay bang ko mabot gol. Kere. Kaya kikisa na. Balon. Kere. Kinit. Ayo, kinit. Ayan ay boss kere ha. Oo. Son, okay kayo, son. Picture Sekarang mau tunai rek, apa nomor rek? Oo. Kasi gilabutan na kay dia. Deo ko no dia. Dito nga gi karabing itako eh. Just one. Dire. Betul? Oh. Betul bang? Betul kami lagi ron? Balik mo dito mo dito. Iwan mo dulu. Oh, yang charger, bro. Ikaw na dali lang ano. Foto dito po.